Hey guys, balik ta nata karon diri sa Sibulig Hinguog. Atong suruyon ang bag-o nga Sunbills. Taro. Sunbills oh. Anong bag-o nga Sunbills? Asya. May rawat yan to say. Bigay namin dari. Sulod ta karon. Try ta sa ilang sikwat o uban nila mga foods dito. O tara, let's go. Guys, sakpan tag-ulan guys. Tara. Pikas be. Masaya? Guys, magsakay ni karon si karon kami kasakay ko ang Ducati. Dapat to si EG. Dire din ka. Dapat to si EG be na. So daddy, daddy, you really unit ba? Sige na eh. Ah, dili na eh. Daddy na. Oh, Harley, hindi ni. Ay, nakasakay rin ko ba? Harley. Oh, ito. Ito. Sino ba? Oh, bangkin. Wag, say mo to guys. Kay Gary ba? Ikaw. Ha? Ito to kay Gary ba? Oh, nagari na. Anawa oh? Oh, pangalan. Harley. Harley Davidson, Ducati, baka naman. Oh, Ducati. May playground sa gawas oh, pero gaulan I man. want to slide. Dili makadula ang bata. I want to slide. Apay mga swan dito oh. Nakasiguro sila yung rooms ko dito. Gawas ata gawas. Ha? Sata mo? Mapas ako. Nice one. May small bridge. Well, alas 10 pa karon guys, pero panang ulan diri. Kusog ng ulan diri si Bulog. Sa taas kaya maragdagang tao dito.
the same What's one. this? What's that, Rice. Mira? Huh? Rice. Rice. And hot choco. Ketchup. Tiny kayo. KitKat. Ano? Ano sa ketchup? KitKat. Ketchup. Okay ba? Tara. Okay ba? Kung daddy, ito kang daddy may Hot choco, Ano yun? rice, and tuna sandwich. Oo. ketchup. And mo na mag-order karon guys. Pang kuan lang ba? Ginagmay lang sa kay may budget. Kailangan na yung sponsor sa ako. Joke ra, joke. Mangita sa may sponsor. Yan na. Ano mo ng favorite? Tuna sandwich. Okay, mag-eat sa mi guys. Kaduha na ni namo nga kaon karon nga buntag. May heart dagko pero dili may makagawas kay gaulan man. Tarong heart. Heart. Ito ko mga picture. Next picture no. Tayo mo lang gani. Video lang mo dito. Pag dili pag munong ang ulan karon, magpayong ni karon adto dito, magpa-picture lang. Murag wala pang sure na nauman ba? Wa pa nauman no? Ang atok ba? Ito. Sumpayan ba mo siguro na dito? Ano ka mula open pa na nila? Pag umalan siguro na magkaon karon. Ano yung sandwich oh. Ano yung ano? Basa. Basa. Pan, tuna, kamatis o ano? Pipino. Ha? Pipino. Pipino. Ha? Yan tayo. Kusog pa mga ulan guys, dili pa ta maka video dito sa kaming may heart. Magpa-picture yung kami pero ano naman, ulan pa magyapon. So next time na lang, video na naman. So guys, manamig kaon, busog na ang mga atabs. So, maura to, medyo taas na nga video. So, if ganahan mo yung nga ni klase na video, please like, Subscribe, please. subscribe to our channel, please. Bye-bye.